higala, kumusta? Maayong gabi ikanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa walaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itaas-an sa mga langit. Ginoo, daghang salamat sa mga panahon nga imo pang gitugot nga ikasabod dinhi sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa ug kini nga estasyon. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw nga unta pinagi sa influences gahom sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuhuan ug lauman nga among madawat pinagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Oho. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas. Ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong hapon sir, mangumusta lang ko kang Lulubini lo, sige bagihapon ka og paminaw hangtod karon ini nga programa lo, padayon gyud. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat pod. Okay, niapatay basahon amo nga pangumustahon ang amo nga inanak sa kasal nga kanunay nagsunod sa inyong programa, unya sila pod nagdawat na sa Bible study, hinaot makapadayon sila. Salamat sa pagbasa, Brad. Okay, salamat pod. Okay, last text nga akong basahon. Niapatay basahon ni kinini anapatay ako ni last text na lang ni sir, maayong ay pangutana maday gihapon ni. So si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo sang malili diha ang ato nga monitor aron makaibatag asang lugar o dapita ni nga mga nasod sa kalibutan nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa radio. Dinhi sa mainland Cebu, Islas Bantayan, there is ka Islas Camotes, there is Biliran Province, nga matig paminaw diya sa province sa Leyte, Negros Oriental ug Occidental Negros. Kutob sa naminaw sa radio karon, amo kamong gina-welcome sa atong tulumanon. Mainman ang tanan natong mga viewers sa Facebook, no? Visayas, Luzon ug Mindanao ug sa uban pang mga nasod sa kalibutan nga nakig-uban karong gabhiuna. Kamong tanan mga higala, kinising-kasing namo nga gina-welcome ni lain usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. O pwede namong makapadangat sa inyong mga mensahe. Pwede kari mo text sa number namo ni Brother John. Kining number namo amo ning gi-announce kanis public mga higala. Public service ning number namo. Pwede mong maka-text mga higala og mga greetings or mga importante kaayo nga ipadangat ninyo ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, ngadto sa inyong mga friend, no? Namoy mga importante mga messages, labi na namoy mga birthday greetings or mga greetings ngadto sa inyong minahal
So ato nang gina-welcome dinhi o kung naasad mo yung mga pangutana mahimo sa higala pwede sad ari mo sa comment section nato sa Facebook mo send mo mga mensahe aron ato na nga mabasa no inyong mga panimbaya ngadto sa inyong mga kahigalaan. So welcome na mo ang tanan o niya atangin ninyo karong taod-taod ang pagtubag sa pangutana. Gina-welcome na mo ang inyong mga opinion mga higala, inyong mga dugang huna-huna, dugang tubag sa pangutana. Gi-welcome na kay aron matabangan nato og pagpasabot ang atong mga kahigalaan nga nagpadangat og mga pangutana dinhi. Kamo higala kung naamoy mga nalibgan labi na sa atong nahisgutan sa nanlabay nga mga panahon, ato nang gina-welcome pwedeng inyong i-follow up aron matagan natog dugang clarification no dinhi sa ato nga programa pinaagi sa pagpanubag base sa nakasulat sa balaang kasulatan kay ato dining gisaligan sa atong programa diha ra gyud Biblia kay Bible based man ta mga higala sa atong gitudlo nga pagtuo o pagtulon-an sa Ginoo kanang pagtulon-an gyud nga nagsukad sa balaang kasulatan, dili kay pagtulon-an nga nas encyclopedia, dili kay pagtulon-an as history kundi kanang naagyod sa Biblia mga higala. Okay, palihog no alang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook. Palihog mga higala atong i-follow kanunay, i-like ang atong programa o niya ato sang i-share ato sa atong mga friend aron mas daghan ang makapamati, makatan-aw sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay ni nay jutay nga mensahe nga ato nakita tungod kay nadilatar man ta og open mga higala sa ato nga live. So niay pipila ka mga kahigalaan nato ato nakita nga dunay mga messages. So hinaot mi nga mag type na mo diha aron ato nang sugdan pagbasa mga kahigalaan. Okay niya si Brother Ronilo Itang nag-una ni dinhi sa comment section. Mayong gabi kaninyo Brother John og Kuya Livy og sa mga kaigsunan na minaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya sad si MG Estoy. Good evening Brother John og Brad Livy. Kumusta na mo diha sa radio? Brad, si Maki ni. Okay rami diri Brother Maki sa radio, no? Salamat po sa imong gisend nga kamot nga nagpray og heart imong gisend iston tulumanon. Nagpasabot lang na nga ginaampo nimo ang ato nga programa o ginahigugma ninyo ang programa nato sa radio. Niya sad si MG, di pa gid siya mensahe. God bless sa tanan na minaw sa radio sa inyong programa diha. Okay, salamat kaayo. God bless also Brother MG Estoy. Ato rin delikatan paglantaw kining okay. Niya po si Dong Bob Ritoya. Mayong gabi ninyo Dong Liv o Dong John watching from Tuburan, Cebu. Okay Dong Bob, mayong hapon nimo. Og salamat nga nagpabilin gihapon kang gwapo no. Salamat kaayo niya. God bless nimo og uban sa imong tibok pamilya og sa atong listener diya sa Tuburan, Cebu. Ni ato ning ipuli-puli og tanaw higala, ato na po ning tanaw ni ang pikas nga screen. Ato ning tanaw na ato makigilaan nga nag-like o niyang uban nag-send og heart, nag-love sa ato nga program. Niya sa dato sang basahon niya si Brother Eljon Tunyakaw Nidja. Mayong gabi sa atong mga avid listener sa kahanginan. Magmadasigon kita. God bless kanatong tanan. Okay, mayong gabi ni mo dong. Dong El, mayong gabi ni mo. O ginaot pa ang Dios magpanalangin po nimo nga doon na kay kauban sa kinabuhi. Okay, arita higala ato ng tanahon. Aritas mga nag-like, no? Ni ay pipila ato nakita ni kay bago pa man ta nag-open. Niya si Brother Ronilo Itang, Basilio Tero, Notarion Jr. Niya po si Dong Bob Rituya,
MG Istoy, niasad si Brother Elmodam Flores og si Roland Neri Ginon. Ani aritas mga naglab, niapod si Brother John Michael Singko, Brother Eljon Tonyakaw Nidja, Emilda Osabel Boratso, niasad si Sister Ann Kaomiran. Anya may isang gabi ni Brother Ricky dia, may gabi ni Modong Rick Kaomiran. Anya ako sang i-greet daig maing pagpaminaw ron nila ni Inday Charin Nugas, Inday Charin de la Cruz Nugas og si Dodo, no? Yang bana may gabi ni mo do, marag naa karon dia sa inyo oban sa imong mga kabataan. So kanyon tanan dia, welcome sa inyong makanunayon nga pagpamaynaw sa ato nga programa. Okay, atong i-continue ni apod si Carilyn Marikit Galiares, Abner Dualio, niasad si Condrelion Regine o Regine Condrelion. Niasad si parente na to ni Romeo Itang. May gabi ni mo, Brother Romeo Itang. Niapod si Chel Notario Aragon. Niasab si Nika Lipon. Maryfel Vargas. So, good evening, no? Ni Mr. Maryfel Vargas di ani sa Look, San Remigio. Ato na puli-pulihon, niapod ato nakita din si Roland Neri Ginon, Brad John o Brad Libby, maayong gabi sa inyong programa. Jesus is our hope. Mangumusta lang ko sa tanang kaigsuunan, ilabi na diri sa Metro Manila og diha sa Visayas og Mindanao og sa akong igsuon diha sa Santa Fe. Ang Ginoo magauban kaninyo. Naday kay igsuon, Brother Ginon diri sa Santa Fe. Okay, no? Mopadayon ta sunan magila ako ning basahon niya sa kong cellphone. Good evening, Kuya Libby, Brad John, og sa tanan usab na minaw og nag-view karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa, Kuya. Salamat po kayo, Sister Philly Desor sa Dolores Ormoc. Salamat kayo sa imong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. So pwede gyud po mo higalang makasend aron ato ng basahon karong taod-taod ato ng basahon ang inyong mga mensahe nga mo dangat dinhi. So ang panahon dito magdugay higala tungod kay paspaso ni daga na oras, akong ibalik ang panahon ni Brother John aron sa pagtagad sa mga sa pangutana nga atong tagaan og pagtagad niya. Kamo diya mahigalang naminaw, naamo gani mga ikahatag nga dugang tubag, mga opinion ninyo, naam kita mga hunahuna. O niya, labi na og nagbasa sa tas Biblia, naamo ikatubag. So, ipadangat din na dinhi sa ato nga programa. Diyan sa comment section na to, sa Facebook or sa mga number namo ni Brother John, aron mabasa na to ang inyong mga templampo og makahatag mo og dugang pagpatinaw sa mga hunahuna sa mga kahigalaan natong nangutana. Ilulhin siya na niyo sa Ginoo sab nga makahatag mo og pagpatinaw silang hunahuna. Akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning padayunan ang lain na pod nga gitext o gipangutana dire ni Brother Roy Colibra. So Brother Roy, kagabi ato tong gitagaan og pagtagad tong nabati nimo diri sa radyo ni adtong mga nakalabay kay buwan pa man is Hunyo nga nasunda nato nga naay nagprograma dire. But sad to say nga tungod sa kadaghan sa mga pangutana nga atong gitagag atensyon, just imagine ka June pa niya unsa na ron September na. So sagdi lang, salamat nga nakapailob ka. So anhita sa sunod nimo nga gitext, no? Ako ning basahon na. Ako pod nabati sir nga nahulog kuno ang tao sa sala tungod sa pagsunod sa sugo.
Grabe, harap-harapan na gyud nga ka pangabakakon sa mga magwawali nga mga bakakon si Roy Colibrane. Okay, dagang salamat Brother Roy. Akong balikan ha, ikaduha na ni namo nga pansin sa ikaduha pud nimo nga pangutana unya naa pa kay lahi nga pangutana siguro ugma ato ning matapos na no. Okay, ako paning akong balikan og basa, ako pod nabati sir nga nahulog kuno ang tao sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. Grabe, harap-harapan na gyud ka pangabakakon sa mga magwawali nga bakakon si Roy Colibrane. Okay, kung Biblia gihapon Brother Roy mo'y ato nga basihan, walay gisaysay, walay gitudlo ni ana sa Biblia nga ang tao nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. Kay unang-una, kini nga programa amo nang gibalik-balik nga based on the Bible ni. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 gisulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun unsa may imong gituuhan, imong gibarugan, ang gikinahanglan ana nga imong mahibaluan, masabtan nimo diha sa Biblia kung gitudlo ba na sa Dios. Kay ang balaang kasulatan gituga man nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung ang Biblia mo ibasihan, nahibaw ka o masayod ka kung husto o sayop ba na ang imong gituhag gibarugan kung nagbasi ka sa Biblia. Pero og wala, natural nga imo ra nang huna-hunaon, dahom-dahomon nga insakto ug mao na gyud na. Karon niya, ato bang tugutan apan dili lang nato uyonan nga kinini ang tao nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. Daghan gid kaayong mahimong konflikto ni anang ang mga panghuna-hunaang nga ang tao nahulog tungod sa pagsunod sa sugo. Kay si Abraham gitawag nato nag the father of faith, bisan pagani ang Biblia naghisgot pod nga siya maong ang mahan sa pagtuo. Unya si Abraham nagsunod man pud na sa kasuguan sa Dios. Unya si Elizabeth o si Zacarias nagsunod pod sila sa kasuguan sa Dios. Si Kristo nagsunod pod sa kasuguan sa Dios. Unya og maunay ato nga nuntan kanang mga panghuna-hunaa nga ang tao nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa sugo sa Dios. Daghan ang mga nia sa Biblia nasulat dinhi nga makita nimo ba nga wa gid na sa nila, wa na suportahi sa Biblia kanang doktrinaha og pagtulon-ana. Kung atong tan-awon dinhi balikan nako ha, maingon sa nga si Abraham gitawag og the father of faith, amahan sa pagtuo. Pag maghisgot kag amahan na ay mga anak, sama ba sa yawa? Ang yawa gitawag manag amahan sa mga bakak, Juan 8:44. Pag maghisgot kag amahan, nagpasabot na ay anak. Maghisgot kag inahan, nagpasabot na ay anak. Pero dunay bana og asawa nga wa sila manganak, di po na matawag silang mga ginikanan, dili matawag og amahan, dili matawag og inahan, kay diha raman sa pagkabanag asawa og wala may mga anak. Pero pag naanay anak, bisan usa lang kabuk ang tawag na inahan o amahan. Sa samang pagkaagi si Abraham gitawag ni siya the father of faith. Siya ang amahan sa pagtuo. Kung si Abraham mauman ang amahan sa pagtuo, naapod siya'y mga anak diha sa pagtuo. Unya kini si Abraham nagsunod man pud ni sa kasuguan. Unya ang tao nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. Unsay inyong mga panghuna-huna mahitungod niini? Kung atong basahon dinhi sa Genesis kapitulo 26 bersikulo 5 nag-ingon, kay nagapatalinghog si Abraham sa akong tingog. Ang Dios na gyud mismo ani nagpamatuod nga si Abraham nagpatalinghog sa akong tingog. Ambot kamo dinha basin baya pod og dili ang tingog sa Dios inyong gipatalinghogan, kundi
ang tingog sa inyong mga pangulo o labaw diha sa simbahan. But I don't care kung kinsay inyong gipatalingugan, ang importante nga napaabot sa inyong nadlunggan ang mga butang nga gipahayag dinhi sa balaang kasulatan. Nagingon din niyo, kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog o gibantayan niya ang akong mga tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan o ang akong mga balaod. Si Abraham nagbantay pod sa sugo. Unya gitawag siya the father of faith. Nan kay the father of faith man siya, siyang amahan sa pagtuo na apoy matawag og mga anak. So gikan sa amahan ngadto sa anak, hunahunaon na lang na nimong nahulog na sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. Murag sa likwaot, balikwaot kay ng mga pagtudloa kanang doktrinaha. Balikwaot man gyud na kaayo. Pero gituhuan na nila nga hustog insakto. Pero kung unsa may ilang mga doktrina, wa tanian na gyud problema kay ang ato dinhi ang gitudlo og nasulat lang sa Biblia. So matinaw si Abraham nagsunod pud sa kasuguan. Kung mauna nga ang tao nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa sugo, maigo di ana si Abraham. Sunod kung atong hisgutan, si Kristo nagtuman, nagsunod pod sa kasuguan. Unya kung imong basahon Mateo 5:17, naghisgot ang Mateo 5:17 nga matud pa, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. So matinaw nga si Kristo nagsunod sa kasuguan ug kay ang tao nahulog man sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. How about si Ginoong Hesus kay nagsunod man pud siya sa kasuguan? Mga kaigsuonan, mag-anam og kalutaw ang kamatuoran, mag-anam og kaklaro sa diha nga imong susihon ang balaang kasulatan maliban sa mga kuno-kuno og sugid-sugid lamang. Karon kung atong tan-awon pod sila si Elizabeth o si Zacarias nga kini sila gipamatud-an sa Biblia nga mga tao ni nga mga matarong ug unya dili masaway sa ilang pagginawi. Ug unya sila pod nagsunod sa tanang mga kabalauran sa Dios. Ug unya giila man ni silang mga matarong. Unya ingnon da nimo nga nahulog sa sala. Kung atong basahon Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 og 6, ingon ini ang gipamayag o pamatiin ninyo ang gisulti. Nagingon din hiyo. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari sa Judea, dihay usa ka saserdote nga ginganlan si Zacarias sa laray ni Abias, og siya may asawa nga usa sa mga kaliwat ni Aaron, og ang iyang ngalan mao si Elizabeth. Sa tubangan sa Dios, na timan nga ang Dios na itubangan, pero naay mga doktrina, naay doktrina nga ang Dios kuno way unod ug way bukog. Paano magkaroon og tubangan ang Dios kung tinuod nga ang Dios walay unod ug bukog? Nagingon dinhi nga matud pa, sa tubangan sa Dios sila pulos mga matarong. Kining magtiayo na, mas maayo ni nga atong mahimong tularan kay giila silang mga matarong kini nga mga banag asawa, nga tubangan sa Dios sila pulos mga matarong, dili kay si Zacarias ray matarong, di kay si Elizabeth ra, sila gyud napatunayan sa tubangan sa Dios pulos sila mga matarong. Unya nagingon dinhi, dili masaway sa ilang paggawi diha sa tanang kasuguan og kalagdaan sa Ginoo. Sa ilang mga pagpaginawi maoy hinungdan nga giila sila nga pulos mga matarong kay sa ilang paggawi dili sila masaway tungod sa ilang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Karon kung ilang gitudlo o gidoktrina nga ang tao nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa sugo, walay suporta og mga pamatuod niya sa Biblia, ila ra nang kaugalingong interpretasyon. Ang problema manggod ingon ani nga kung dunay teksto nga basahon, ang pagbasa tagaan og iyang kaugalingong konklusyon mao nay hinungdan nga kung imong silipon lahi ang gipasabot o gipamatuod sa Biblia og sa ilang nga kaugalingon nga mga pangatarungan o katarungan ra gyud walay kamatuoran. So og inyong tan-awon mahitungod niya na wala kana suportariha sa Biblia kanang doktrinaha kanang pagtuoha. So mamalandong ka brother Colibra, kinsa ning si brother Roy Colibra, no? Brother Roy,
pamalandunga kining mga butanga. Karon, kining gihisgutan ba nga pagkahulog sa salat tungod kay nagsunod sa sugo sa Dios, sa Mateo 5:17 si Kristo nagsunod sa kasuguan sa Dios. Oy, imposible nga si Kristo naapil sa pagkahulog sa sala. Well, ato kunong susihon dinhi sa Biblia kung unsa man gyud di ay ang sala, ha? May magsigi tag hisgot anang sala unya wa ta kay bawg unsay mga prueba o mga pamatuod dinhi sa balaang kasulatan ug unsa ang sala. Dinhi sa the Word of God o ang pulong sa Dios kung atong basahon sa Naanang Juan kapitulo 3, no? Versikulo 4 ug 8 kung unsa man gyud ni ang kanana ang sala. Kung atong tanaw dinhi sa 3, 4 ug 8 dinhi sa unang Juan sa the Word of God nga salin nagingon, si bisan kinsa nga nagpakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios. Unsay pagpakasala? Ang paglapas sa sugo sa Dios. Dili kay nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa sugo sa Dios. Maayo man ni ang yawa gud mo baliktad. Unya ang iya pod nga mga iya pong mga ahinte, ang iya pod nga mga kuan, ang iya hapod nga mga alipuris, maupod nagtudlo pod nga wa nang kasuguan kay nahulog kuno sa sala ang tao tungod sa pagsunod sa kasuguan. Pero kung atong tanaw dinhi, si bisan kinsang nagapakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios. Busa ang sala di ay mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Mao nay sala. Busa ang pinakayano og simple nga solusyon aron dili ka na makasala, dili ka na lapas sa kasuguan sa Dios. Yes. Unya nagingod dinhi ang si bisan kinsa nga nagpakasala nagalapas sa mga sugo sa Dios, kay ang sala mauman ang pagkamalapason sa mga sugo sa Dios. Busa kanang tao nga wa magsunod na sa kasuguan sa Dios nagpakasala na, but pasabot naglapas sa sugo. Mao na hilabihang daghana karon sa mga sikta o mga simbahan nga imong makita nga daw na ang dagway sa pagkakarnero, na ang dagway sa pagkamatarong kay sila mga Dios nun. Pero kung atong tan-awon sa Biblia, sila'y mga malapason sa mga kasuguan sa Dios. Nga naman, tanaw lang usan yana ipapahulay ang gisugo sino sa Sabado ning are sa Domingo. Pero mga Dios nun sila, nagampo sila sa Ginoo, nagsimas Ginoo, pero sa likod niya na unsa ni sila mga malapason kay wa sila nagsunod sa kasuguan sa Dios ug sila nagpakasala. Karon unsa pa man ang usa sa mga bugat nga accusation sa Biblia alang kanila. Kung atong basahon sa 8 nagingon, apan ang taong nagpadayon sa pagpakasala, but pasabot ang taong nagpadayon sa paglapas sa sugo, nagingon din ni iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala sukad pa sa sinugdan, tungod ni ana ang anak sa Dios mianhi aron sa pagguba sa binuhatan ni Satanas. So matinaw ang pamahayag sa Biblia, bugat lang kaayo dawaton sa mga taong wa magsunod sa kasuguan kay didto ni sunod sa ilang mga pangulo o leader sa simbahan. Ang gihisgutan dinhi ang apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala but pasabot nagpadayon paglapas sa sugo matud pa iya ni Satanas. Ang Biblia ay nagpamatuod anha. Mao na nga makita nimo tan-aw nimo daw Kristohanon pero di ay ang nag-iya niya na kinsa mao si Satanas. Mao na nga sa pamahayag ni Kristo matinaw sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21 nangiyon, dili ang tanan magaingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Di garantiya nga ang nagtuman og nagsunod sa kabubuton sa Dios mao ang makasulod sa gingharian sa langit. Pero unsaon man pagsulod sa gingharian sa langit nga ang inyo o imong pangulo o leader sa simbahan nagtudlo man sa pagsupak sa kasuguan sa Dios. Tungod ni ana mga kaigsuonan, ang Biblia na mahayag si Kristo, magbantay kamo nga walay magapasalaag kaninyo. Busa bantayan nato kining mga puntuha
kay tingali unya og masalaag ta. So dili na suportado sa Biblia nga kanang giingon nila nga ang tao nahulog sa sala tungod sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, nabaliktad ang kamatuoran. Og unya kung atong basahon sumala sa unang Juan 2, 3 o 4 ingon ini ang gisulti akong basahon ha. Nag-ingon din sa nang Juan 2, 3 o 4. Masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios. Ha? Tandaan ha, kung unsa ka positibo kining pagkasulti ha, nag-ingon din nga matud pa masiguro gayud nato nga nakaila kita sa Dios kung tumanon nato ang iyang mga sugo. So diha nimo ma-sure, diha nimo masiguro nga ikaw nakaila sa Dios kung unsaon natong iyang mga sugo tumanon. Unya kanang hunahunag pagtudlos uban nga ang nataw nahulog sa sala tungod sa tuman sa sugo, bakak gyud na. Og duna dihay mo argumento nga bakak kung kana bang supak sa akong gisulti, pwede man siguro nga mo paluap mo din aron inyong mapatunayan nga mas insakto ang wa magsunod sa kasuguan kaysa nagsunod. Pero sa gihisgutan din sa atong gibasa, mapaniguro gayud nato nga kita nakaila sa Dios kung atong gibantayan ang iyang mga sugo. That is very clear. Kung atong basahon sa 4, matod pa din 4, ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon og wala kaniyang kamatuoran. Kanang tawhanaa di ay nga wa magsunod sa sugo, bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Kinsa maning bakakon diin gikan Juan 8:44 gikan sa yawa. Kinsa maning kamatuoran sumala sa Juan 14:6 mao si Kristo. Og nga tungod ni ana mga kaigsunan, pamalandungan ninyo kay daghan rong mga iya yawa nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Sa 2 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14 nagsulti, apan ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Tandaan, mao na ang mga pagtudlo sa mga apostoles nga samtang anggisgutan din nga sumala sa mao nga bersikulo, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala ang kamatuoran. So bakakon ug walay kamatuoran ang wa magtudlo sa pagsunod sa kasuguan. Mao kana ang gisulti ni kan sa mga apostoles. Og unya nag-ingon sa nang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. So matin-aw nga ang gisuportaran sa Biblia nga kamatuoran kanang nagsunod sa kasuguan, dili nang wala. Ngani si Kristo na mahayag usab sa Mateo 5:18, og sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman. So matin-aw ang gipasabot. Pero dunay pangutana si Kristo sa mga taong Dios noon masimbahon ug mainampuon. Sumala sa Lucas 6:46 nagingon, siya nga nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Dili ginitagdon, di nitubagon sa mga tao nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Pero si Kristo nagpasidaan ng daan, dili tanan magaingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga nas langit. Higala, andam ka bang musunod ug mutuman sa kabubuton sa mahan nga nas langit? Kung ikaw nagahandom ug anda musunod, so tumana sunda ang kasuguan kay maunay gitudlo dinhi sa balaan nga kasulatan. Brother Roy Culibra, salamat sa imong pagpatilinghog. Ugma among tagaan og ang katapusan nimo pangutana, ugma tagaan sa namo og katapusan pagtubag. Salamat Brother Roy Culibra. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa imong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Ug salamat usab sa imong pamilya. Unya naaman di ay diha nagpuyo pod sa inyo ang imong ugangan Brother Roy,
maapil pod og kapaminaw karon sa atong gisgutan nga pagtubag sa pangutana. Okay, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga panghuna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato usaning lilion makadiyot ang screen. Okay, niya si Sister Elpidia Coro. Biin ninyong duha mga brad og sa tanang mga naminaw sa program og biipod sa akong pag-umangkon Erlinda Estaura nga kanunay jud maminaw og ni Brad Mimi Rojas og siyang pinanggang anak murag sa matag oblite ni. So maayong gabi niyo diya sa matag obno diya sa Leyte kamuntanan diha naminaw. Welcome sa atong programa. Niyasad si Brother Rufino Moreno. Abot na uli na ba ni ka siya Brad John? Murag wa pa sad ko'y Wa pa. update kung Wa pa nauli ni sa- na ba. Pero ang ako lang yung nabiliban, anywhere ni siya, magsunod gini sa atong programa Okay, si Brother mo gani Rufino. sa Baybay City, Baybay Yes, Leyte. sa Leyte. Kanya nag-send siya og duha ka heart og kamot nga nag-pray. So thank you kaayo Brother Rufino. Niya pod si Mrs. Alex sa Liaban nag-send pog tulo ka kamot nga nag-pray og tulo ka heart. Pasabot nga love gyud niya atong programa. Niya sad si Erlinda Neri, niya sad si Erlinda Neri Estaura. Good evening to all. God bless. Okay, nag-send pod siya kamot nga nag-pray. O niya pod si G. Marie Kalapuan. Tuani sa Saudi Arabia. So, may gabi G. ni Marie mo. Kalapuan. Day, G. Marie Kalapuan. Sa mabuli Says ni G. Brad John. Marie, ma'am, thank you ha sa Ah. pag-view nimo sa atong programa. Bisan sa kalayo nimo, pero sa gihapon, ang imong kasing-kasing nangita sa pagkaon sa imong kalag. Marag secret ni Brad Nelson. Ha? Oo. Hopefully Ingon siya nga, niya minsan nga, praise the Lord. hopefully nga, unsa man ang ilang nindot sa estado karon mas mo nindot pa. Time will come. O niya pod si Pastor Jomar Compuesto. Oy, Mayong Pastor. gabi sa tanan. Watching from Palawan. Uy, naana sa Gagpalawan, Pastor. Kuyonon og Tagalog ka na ron diha, Pastor. O murag na may kanang meeting sa conference ito. Mo na gi-chat sa ato dire nga naabay conference sa Palawan ingong kuwa tay update ana kay sakop man ng Palawan sa CLC. Nakakita mo sa post, nagpost si Pastor Bacalaris nga tuwa siya dito sa Palawan. I see. So si Pastor Jomar kung pwesto bisag asa ning lugar iyaging mahinumduman ang ato nga programa. Salamat Pastor sa pagbiyo unya unsa naman diha Tagalog na karon. Unya kuyonon na ka. Mayad na gabi, mayad na si Rom diha, Pastor. Ang Ginoo manalangin sa imo. Okay, ato ning lantaw ning mga nahidugang nga naglantaw. Niya si Ginalyn Lumuntad. O niya si Erlinda Neri Estaura, Evangelist Mike Rivera. Mas bati ni si Brother Mike. Maabtikon po siya nga layman dito, Evangelist. Niya po si Judith Pepito Baring Store. Si Emily Dilaw Hilig, si Phoebe Alvarado, okay, arita sa Picas, ato nakita din si Elpidia Coro, Jojo Cordoba, G. Marie Kalapuan, Lowell Nodalo Estrera, niya po si Jolena, Jennifer Dualio, tapos Jennifer Abner Dualio, Jennifer Golpan Peritos. Okay. Ay, ako anis, taga Manyo ni day, may gabi inyo diha day. Kumusta mo diha? Niyasad si Ronaldo Bragat, Michelle Berrosal. Niyasad si Bing Punay. Ato po nakita si Jofel Broniula Diheto Meralies. Ay, ma'am, may gabi diha, ma'am. Sa Masbate na karon, ma'am. God bless you. Ano niya po si Brother Norlan Pagal. Okay. Niya po si Jamie Ajine Rama Fermin. Asa ko anis si Brother Nurlan sa Anapog, Anapog. sa Gremio, si Sister Jennifer Men sa Victory Calatrava Negros Occidental. Okay, niya sad si Richel Pilongo. Pilonggo? Pilonggo? Pilongo.
Good evening, Pastor from Amio, Santa Catalina, Negros. Uy. Amio. Murag first time ang taga Amio, Oh. Santa Catalina nga nagview sa ato. Oh. Kinsa ni si Rachel Pilonggo. Karon ba sa nakabasa ning Pilonggo din yung nag-view, Yes, no? Sister Salamat Richard kayo. Pilonggo. Salamat sa imuhang pag-view ha. First time man ming nakamatikod nga naka-view ka diri. Hope nga kanunay ka nga Okay, kini atong program kada alas 6 man alas 7. Yes, kada alas 6 hapon ni sister, ha? Hope nga kanunay ka nga naay mga interaction sa atong sa atong nga programa. So wala ray problema din sa technical or sa panahon. Permanente gini alas 6 alas 7 nya Domingos buntag mga alas 7:20 makasugod na kalabanan kutob sa alas 9:20 sab. Naay Dalawang panahon oras. nga dili mi katingog diri una brown out, pangduha sama atong nangaging kusog kayong ulan ug kilat ato na lang gipawong na lang sa atong technician kay delikado sang makilata ng atong Oo. transmitter. Tagam na sa una. No, tagam sa una mo na nga kamo ay nalabo paghunahunang nadaot ng inyong radyo sigihan yung liso-liso sige balhin-balhin basta di na gani katingog bidiri duha lang na brown out na siya o ingon ana nga Daot mga ang panahon. senaryo dautan ang panahon niya magsigpanghilat pangon gina kay delikado ang ato diri mga equipments. Thank you. Okay, naimin siya si Jeannie Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. I pray to God nga more i-bless niya inyong pista. Abalyan, kaya po siya mensahe. Regards, kina Lolo Paulino and Lola Salvina. Again, mga kuya, good evening po. Okay. Ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giun sa to paghan ay Brother John? Ang mauni kanini ang Brother Libby ang ikuang kang Brother Roy Colibra, no? Kuha man ni ikaduha naman ni niya nga kuan kay gabi iyam sad to pero lain atong kuan gitubag. Ako pod nabati sir nga nahulog kuno ang tao sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. Grabe. Grabe naman harap-harapan na gyud ka pangabakakon sa mga magwawaling bakakon si Roy Colibra ni. Okay, salamat no. Nahulog Kini nga- kuno ang tao sa sala tungod sa pagsunod sa sugo. mo na paminawan niya sa una nga nag-program nga nag-una sa amo. Wa naman to ron, wala nahunong naman to. Nag-una to sa amo sa una pero ning undang naman to sila. So sige lang kay ang ilan no ang nabatian nila sa mahigala ilang gipadangat din kay kani nga to Bible based man bot pasabot nga tinuod ba na kanang ilang gisulti nga ang tao nahulog sa sala tungod sa pagtuman sa sugo. Bali ng istorya higala. Ang tao nahulog sa sala sa pagsupak sa sugo. Dili kay nahulog sa sala ang tao tungod sa pagtuman. Mahulog day ka sa laong nagtuman ka. Ug imo nang gilapas ang sugo, nahulog ta sa sala. Nga naman, kay ang unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So ang nahulog sa pagpakasala, dili ang nagtuman, kundili ang naglapas sa sugo. Kay imo nang hunahunag mahulog sa sala ang nagtuman sa sugo. Na si Kristo kay sa Juan 15:10 ingon si Kristo nga kung tumanon niya ako mga sugo magapabilin kamo sa akong gugma maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo nagunsa siya nagtuman ingon siya maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Pangutana, nahulog dahil sa si Kristo? Wa oy, daghang mga verses Biblia nga wa gyud kasala si Kristo. Wa kasala si Ginosos. Nay mga verse nga nag-support niya na mahigala. Daghan mga verse no nagpakita nga si Kristo wala gyud nakahimog sala mga kahigalaan. Gani tagaan ta mo mga verse sa mapananglitan sa mabasa sa 1 Pedro 2:27. Naghisgot nga wala gyud nakasala si Kristo. Kaniya sa Juan 8:4 ngadto sa 6.
og sa Hebreanon 7:26 wala yun nakasala og way limbong nakaplagan diha kang Kristo. Nagtuman si Kristo, ingon siya, maingon nga gituman ko kanang pagkasulti ha, personal testimony na ni Kristo. Personal admission siya, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Naging mabili, wag isa ka sa Kristo. O niyag sakyan itong nahunas uban, ang nagtuman, nahulog sa sala, nahulog din sila sa Kristo? Wala, oy. Malagsalikwaot paminahon. Mabita na importante higala nga maminaw ta kanunay sa programa o niya magtuon tas Bible. Kay once good nga nag-study tas Bible o niya naminaw kag ayo sa pulong sa Ginoo, makabantay ka kung unsa ang giwali sa usa ka magwawali. Nasigo ba dihas Biblia? Makabantay ka nga ug nasayop ba ang iyang giwali? Kay labihan daghanang magwawali karon sa kalibutan. Maglibog ka nag-asa gyud kay husto ana. Ang uban may kay manlubag sa nakasulat sa Biblia. Unya paminaw nimo ang sayop murag husto. Munang angay bantay na to, importante nga studihan na to ang the whole Bible aron mabantayan na to, makamatikod ito higala. Kung imong gitun-an ang tibok kasulatan, makamatikod yung ka sa usa ka tawo nagwali na hisubay bagwa. Pero wa ta gyud mag-study Bible, makadungog tas nagwali nga nagsupak sa sugo, magsitag tanda-tanda, oh sakto na, sakto na. Wa man ta nag-study. Pero nakatuon kag ayos pulong sa Ginoo, makabantay nga kanang giwali niya sayop na. Kay mo ni giingon sa Biblia. Mo na nga alang sa higala pod nga nagpadala og pangutana dinhi. Siya nakabantay na gani siya. Nakabantay siya sa magwali nga nagwali ingon ana. Kay siguro kanito higala nag-study sa digmaayos Bible. Maunay mahulog sa sala ang nagtuman pagkadelikado ana. Gisgutan ni Brother John ganiha. Si Abraham nagtuman sa ato mabasa sa Genesis 26:5. Gituman niyang kalagdaan. Mga sugo, mga kabalauran, gituman niya. So Diyos Biblia, kung iyong basahon ang Buhat Kapitulo 5:29, mga higala. Ako ni basahon na, Buhat 5:29, niya sumayang balita na ako basahon. Nagtuman ba ang mga apostol? Ingon din si Pedro o ang ubang mga apostolis mitubag. Kinahanglan, among sundon, kanang sundon, tumanon. Namo ang Dios o dili ang mga tao. Nagsunod sila sa Ginoo. Kung sabot pasabot ang sunod, magsupak dahil sa sugo. Nagsunod sila sa Ginoo. O sa may mandos Ginoo, ipatuman ang sugo sa Ginoo. Muna sugo niya, itumanon. Gani ang warning niya sa Deuteronomio 12:32. Bisan unsang butanga nga akong gisugo kaninyo, nga inyong tumanon, ayaw ninyo dugangi, ayaw sagkuhai. So nagsugo ang Dios nga ipatuman. Nga naman, kaysa itong mabasa sa nakasulat sa Ecclesiastes 12:13, ang tanang butang na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Muna igos Ginoo, ang katungdanan nato mahigala kitang tao, wa maingon Hudiyo ha, tao ang giminsyon, nagpasabot nga kitang Pilipino dita exempted. Katungdanan sa tao higala ang pagkahadlok sa Dios og pagtuman sa iyang mga sugo. Patumanon gyud ta. Nga naman di ay og di ta mutuman, hulog ta sa sala. Ang matinumanon wala na hulog sa sala, nagsubay na siya sa dalan paingon sa langit. Kaya naingon ra ba si Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makaadto sa ginharian sa langit, kun dili ang nagatuman lamang. Unya, ang nahulog sala, makaadto ka na sa langit. Makaadto na sa langit kana kung muundang sa pagpakasala. Unsay buhaton pagundang pagpakasala, ang magtuman. Kay sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala paglapas man sa sugo. So nagpasabot muundang ka paglapas kung gusto kang maadtog langit, mahigala. Unsay buhaton pagundang paglapas, tumanon ang sugos Ginoo. Ang naglapas mao nay nahug sa sala, ang wa motuman sa sugo. Katugong ilang giwali kay
Wa man gud to sila sugo. Pagtuo ra man gud. Tuo lantas Ginoo, luwas na ta. Luwas na ta. Wala na nang pagtuman sa sugo. Unya mo gamit sila sa mga sulat ni San Pablo mga higala. Musugamit sa mga sulat San Pablo. Nga si San Pablo ba pinagsulat? Diya sa Roma City, versikulo 12, ingos Pablo, ang sugo sa Dios, balaan, matarong, og maayo. O, ingos Pablo, ana. Unya, nag-ingon po sa Roma 3:31, bungkagon ba nato ang sugo tungod kay naluwas tas pagtuo? Ingos Pablo, palayo na. Ato hinoong ipabarog ang kasuguan. So, gipasabot ni Pablo nga pinagis pagtuo, di nato supakon ang balaod. Daghan man ron nagwali god mga magwali nga pagtuo na lang unya di na magtuman. But pasabot tuo lang ta unya magpakasa og sige. Wa nang balaod, wa nang sugos Ginoo. Unsa ka nang gobyerno nga wa nay balaod? Bisag asa gani kang nasura na may balaod. Nga naman aron makontrol ang pagbot og dautan kay kanang balaod higala sugo maunay nagpugong sa tao sa pagbot og dautan nga naisilot ang tao nga mosupak sa balaod. Munang sa matag nasod naay mga balaod nagpili tag mga congressman, congresswoman atong gipili parang maghimo magpanday balaod giya natong mga Pilipino. Unyag wanay balaod ang Pilipinas. Perteng gubuta mga siyabo ana borog nas merkado i-display. Unya kitag babaeng gwapa pa dritso dayon. Wa na bisag unsa libaton kay wa may balaod, wa may sugo. Na mo reliyon nagwali ana. Pero kung nag-study kag Bible makamatikod kag iya benas Ginoo. Tanawa ang nakasulat mahigala sa unang Juan 3 versikulo 8. Diri na ko basahon niya ato na lesson 3 versikulo 8. Gayon ni ato mabasa kadtong nagapadayon sa pagpakasala. Kisa na nagpakasala, naglapas sa sugo. O kadtong nagpadayon pagpakasala, naglapas sa sugo, iya ni Satanas. O kana di ay nagwali nga wa na'y sugo, lapas na sugo, iya ng Satanas. Nga naman, ingong sunahan, kay si Satanas nagpakasala, manusab sukad pasinugdan. Kinsa day unang nagpakasala, naglapas sugo, sa Satanas mahigala, malinapason sa sugo, sukad pa sa sinugdan. Munang gusto itang mahimong iyang Satanas, lapas na sugo, pero o gusto itang mahimong iyas Ginoo, magtuman ta sa sugo mahigala. Okay, ako sa ning basahon tagdon sa nako ni si Melvin Pasinio Asisdorio. Maayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Kaya ning umaga ni Brother Jameson. Salamat dong sa pagbiyo dong. Long time no see dong. Ano na pagid siya minsahe tan-aw mi diri sa Budlaan, Cebu. God bless ninyo kuya o sa tibok ninyong panimalay. Salamat Amen. dong. Niapod si Arman Estrella de Niega, maayong gabi Brother John o Brother Libby, watching from Lapu-Lapu City. So, Thank you so much Brother Arman Dinyiga, atuning amigo nga buotan Brother Libby. Wala naman kita tayo higala, nalay ginaingon sa tugon sa unang Timothy 6:14, bantayan ninyo ang sugo nga magawas buling o pagsaway hangtod sa pagtuman hangtod sa pagbalik ni Kristo. Gikan karon atong bantayan ang sugo hangtod moabot ang ginawa naman tayo higala sa di pahingpit tapuson tong tulabanon ni ang atong tensong. Mga higala magampo kita, dalang paman og makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kita sa langit, daghang salamat sa